Hello, mayong adlaw. Karon tudloan ta mo kung unsaon paggamit niining atong website. Gikan sa pagsugod paingon sa pag-register ug paingon didto sa pag-study. Now, karon mag-open ta og browser. Then i-type nato ang atong link. Type ang bit.ly unya slash capital letter I inspirasyon. So, mo na siya ang atong link, no? Naka-shortened na siya nga link parang dali kayo masabtan. Then i-click na to ang go. Mo ni siya ang atong website, inspirasyon ang pangalan sa atong website. Basahon ninyo ni tanan aron masabtan ninyo. I-scroll sa baba. Pag humad dire, makita ninyo ning categories. So dinhi sa categories niya ay CE-Plum CFD online learning. Mao man ni ang atong tuyo dinhi. So pwede po kang mag-click dire sa uban kay may mga topiko man punta dire na awit sa misa, na sacrament o piniling topiko gikan sa Catechism of the Catholic Church kini na sulod ni gamit ang uban nga mga platform. So ang atong tuyo dinhi karon kining magtuon ta sa mga doktrina sa atong simbahan. So ang i-click nato kini ang CE-Plum CFD online learning. Okay, click nato ni. So pag-click nimo na usay na ads nga mo gawas, so mobalik ka. I-click nimo kontro. Unya niya ka sa CE-Plum online learning. Then imo pud ning basahon parang magkaroon kag idea kung unsa ning imong gi sudlan, kung unsa ning gusto nimong makatunan. So basahon nimo ni na, no? So gikan diri sa kuan, gikan diri sa pagsugod, basahon nimo ni, no? Kay mao man ang sugod diri, no? So basahon nimo ni. Okay? Now, paingon diri sa baba. So pagbot diri sa baba, na diri kung interested ka magparehistro na. So i-click lang ang button sa ubos. So niya i-button nga register now, mao ni ang atong imong i-click unya. Pero prior ta, pag human nimo og click di sa register, pwede kang mobalik dire, start your class now, no? Pwede mo i-click og dito ka klase. Pero ang atong register now, pag register nimo dito ka sa imong klase, pag submit nimo ana. Now, direta sa unahan, no? Direta sa menu. So dinhi sa menu, makita nimo ning home, kung i-click nimo ning home, mobalik atong gisuguran. O kaning more, i-click nimo ni, mao pud ni ang mga menu. So kung gusto ka mo dito sa classroom, na classroom, no? Nya na itubag pangutana, katong dito ganina, o sacraments o guban pa. So yan na scroll. Pwede mo nang testingan. So sa pagkakaroon ari ta sa register, mo register ta. Parang makibalo ka unsa pag-register. So dinhi i-click lang nimo ning register. Yan. So, din sa register, click mo ang full name, status, okay? Imo lang ni siyang fill upan kaning register, no? So, na diri sa last sa imong pag-click submit sa ubos, ma-redirect ka dito sa classroom. Diin pwede ka na magsugod sa imong klase. Gets? Imo nang ansiran. Oo, pananglit for example. So dinhi imo pud pang ansiran tanan kay kuan man ni siya registration form man ni. Parang magkaroon mig idea kung kinsa ning nagtuon. So i-click nimo ning submit. For example, no? So mabalik ka, mao na ni siya ang classroom na, classroom. Mabasa nimo classroom. Niya basahon nimo ni kay mga instruction ni siya bago magsugod. Ug dinhi imo puding tan-awon kini ni ang YouTube. Kay tuduan ka kung saan pag-subscribe dinhi. No? So kung gusto mo mag-subscribe, i-click nimo ni kining click here to subscribe, parang maka-subscribe ka na sa atong YouTube channel. Tugay nga atong mga video presentation dinhi gikan sa YouTube. So i-like nato ng atong mag-subscribe ta sa atong channel. Basahon nimo ni kay mga instruction ni siya. Then diri sa baba pwede na ka magsugod sa imong klase. Sa pagkakaroon mao pa niya mga topic ko nga atong na-prepare. Kaya niya makita nimo na black ug na poy medyo orange ang kulay, orange yellow. So kining black nabot pa sabot wala pa nay link, dili pa na siya mogana. Gi-prepare pa ang video ana. Daw kini ni ang kining orange yellow nga kulay nana ni siya yung mga link. Usahay blue pud ni siya.
karon currently yellow lang ni. So for example, magsugod na ka Sacramento sa bunyag ang imong i-click. Click nimo ni. So pag-click nimo ni karon, maari na ka dire sa topic mismo. So din sa topic may video, tan-aw nimo ning video. Imong tan-aw ning video, click nimo na. Parang mas masabtan nimo kung unsa ning imong gitun-an, no? Okay, so mao na siya ang video. Then kining giyaw-yaw na ko dinhi, mao pud ni siya dire sa baba. Gani. So pwede po kang magtuon dire. Pero nindot kayo kung tan-awon nimo ang video para makat-on na nimo. So balik-balik ko nimo og tan-aw kay parang makat-on na gyud. So karon, pagka man nimo dinhi, natural mo balik ka dito sa classroom nimo, no? Balik ka sa classroom. So i-click nimo ning more, then pagkatapos na si babaw classroom, balik ka dito sa classroom. Okay, so ni ana kasi mong classroom, no? Mo click na pug ka dire sa ikaduha og bisag unsay topic nimo nga gusto nimo. Okay? So manghinaot ko nga kini ni ana katabang para dili na kay ka malisdan sa pag suri-suri din sa atong website. Daghang salamat og maayong adlaw.